Mga adlaw pag-usab bakhandos, welcome sa tuwa nga panaguban sa tulumanon. Mga balag ni Byron ni Bay Librado. O karon, dili ta maglangay. Dahil sa mga balak ang akong ihalad nga nha kaninyo. Balak nga naguluhan ang dapit nga akong natawhan. Ang dapit nga akong natawhan. Dinhi niining dapit karon nga akong gipuy-an, mao kini ang dapit nga akong natawhan. Dinhi ako gipakahimugso o gipakataw sa akong mga ginikanan ug ang kahayag sa kalibutan may una nakong namatan. Sa bata pa ako nga gamay, pinangga ako sa akong tatay ug nanay. Sa ilang mga bukton ako kanunay nilang gisapnay ug sa ilang dughan kanunay akong nagpauraray. Sa dihang nakamatngon nako og buot, sa kahayag nalipay ako og nahimuot, mga ginikanan ko naning kamot, aron ang maayong kaugmaon ko maoy makamot. Karon ako ani-ana niining panahona, aduna na po'y pamilya, sa akong asawa pinangga ko niya, ug sa ako mga anak gimahal ko ug gipakamot niya. Pagkaanindot gyud puy-an ang kalibutan, kung wala untay mudangat nga mga katalagman, ang pagpakabuhi ta maoy kalampusan kung magmaayo ra ang atong kapanahunan. Busa kitang tanang mga katawhan sa kahitasan magampo, nga wala untay makatalagman nga muhasi kanato, aron ang atong dughan dili bation og mga kasubo ug magmalipayon sa kanunay ang atong pagpuyo. Maghandos, mao kadto akong balak nga nagpuluhan ang dapit nga akong natawhan. Hangtod sa sulod gayon sa itong panaguban sa itong tulumanon, mga balag ni Byron ni Bay Librado. Kinanlang yung alagad mingon nga dahang salamat sa inyong pagtanaw o bang adlaw pag-usab ka natong tanan. Bye-bye!